Nay! Mayungod to. Nagunsa man ka? Nagunsa ka diha? Ha? Ulan man. Aman ta pwede mga giyan ni Nay. Pwede ra siguro diri no? Nagagdaw kag mais? Ulan man? Ha? Moro ni mo pangita, Nay? Napa day makuha ni? Hanggang pakita ka sa imong kuha? Kagamay ra ni? Dalang, tigaw mo, dali. Gay na ra ka diri? Pagkaan pa. Mga unsang oras ha? Tara na gumpan. Tara na, mga mobile din. Haman dapit dira ah. Oo, kanang may kuhan. Pero mauro ni imong panginabuhi na mga hagdaw. Mga hagda. Napa day makuha ani nga? Wa naman eh. Manggitag sa pa. Makakuha po ganag mga pila ka kilo na sa isa kadlaw. Ade, kay mauro man punid sang ani. Paabot ka po doon kanus apa pag madugang. Wala na kailain panginabuhi. Wala. Maura ni. Mura, kaya naman ko barak na akong akong bata. Nasa yeso bitaw. Ah, napiriso imong anak. Oo, katong nagsunog sa akong balay ba. Mura siya nasakit bitaw sa kanang. Kung bitaw ka naman red. Na diklis bitaw. O pila man kabuk imong anak nay? Kuan. Duharaw ng among Amang isa karon. tuaman po sa kuan sa Santa Ana, nagpuyo. Pero nagkontak pa mo. Ay magkontak man po. Unsa may trabaho sa mga anak dito? Yung ba na security guard sa kuan ka ng producer ba? Aw, kibali nay ang imuhang balay nay gisunog sa imong anak. Nga katong na nawad-an og pag-isip. Aman imong bana nay. Ade, naglubog po. Mura mag-pito na buwan po siya naglubog. Di lagi katindog. Di po makalakaw. 7 ka buwan naglubog. Oo. Dili ka tindog, dili ka lakaw. Mo nang ikaw na Ay, lubog. Kuan siya. Gulong-gulong na des balay. mo nang ikaw na ning kamot karon. Oo na. Ug walay sa giuno nay hamang ka mangitag konsumo. Katagan po ko sa Mga silingan. Oo, na naman po ko yung estudyante nga. Nag-eskwela o grade Aw na pa jud kay estudyante. Sige pa eskwela nimo grade 8. 8. Oo. Pwede ra ta makig-istorya sa imong kadiyot nay. Sige. Oh, Ito lang. pwede diri ara nay. Kay wala ulan. Diri lang. Nagpasingulan jud ka nay ba? Pila na may edad nimo karon nay? 65 na po. Pila edad nimo nay? 65. 65. Ang imong pares, 74 na po siya. diri ara nay, pasilong ta nay. 1950 man siya na tao. Silong sa diri nay. Maghapon ka magsanggi ay maghagdaw diri. Oh, Nya, bana-bana nimo nay pila man ka kilo ka makuha nimo ana? pero mukuha na po niya siya og mga 5 kilos. 5 kilos? Pila ka adlaw ng 5 kilos? Maghapon po na siya. Maghapon pod. Nya nagpila ra man kilos mais karon? Mga 20 naman siya ang tibuok. 20. Sa 5 kilos, 20 ang 100 na po. 100 pod ang imong income. Nya maigo na ninyong 100 nay. Tang raman may bugas. Ang mangutang mo bugas. Pero karon nay napa man kamoy bugas. Wala lagi bugas. Mo gari na nagkuha ang kurir. Ay wala pod moy bugas karon nay. Wala. Kaya kung apodad ko nga kuhan. Pila na may edad si mga pupod? 3 anyos po na. Unsay ngalan nimo nay? Rosita, Toricampo. Rosita Rosita, Tolikampor. Toricampo. Toricampo. Ikaw di akong gipangita nay. Okay? Naman ka sa listahan. Oh. Oo. Sa unsa nga listahan? Na kay sala diri anay. Unsa ni nga lugar diri? Juan. Bayan. Bayang. Na kay nahinumduman nga nakasala ka diri sa Bayang. Ha? Nakakapakit-on ka sa kong listahan karon nay ha. Unsa nga sala. Taga-pure na taga-bayan doon. Ha? Pure na kung taga-bayan. Pure kan taga Bayang. Di na yun din nakuan. Diri mo nagkuan pero wa kay nahinumduman nga na-apil ka sa lista. Ako na-apil sa lista sa mga kuan man. Sa mga Sa mga sa to. naunsao may Kuan mat gobyerno. unsao man na nato nay nga naman ka sa listahan sa muha. Di. Huwag ko ati ato ba ano kay sa mga problema. Atubangon nimo kung say problema nato nimo. Oo, okay. Di ano madlog man ko wa Wala mga kaysala. mo kaysa. Pero kanina ya pakit-on ta ka sa listahan nay ha.
Nakakasalistahan ako nay nga tagaan tagag bugas karon nga adlaw. Salamat. Kulbaan ka nay, nakulbaan ka? Kaya ako gusto. Nanay oh. Natay bugas ha. Napansin ta naman jud ka diha anay oh. Oh. Natay bugas. Salamat kayo. Ha? Salamat kayo. Para kay karon mo relax ka ayaw sa pangagdaw kay ulan oh. Simbako masakit ka nay. Oh, kinsa ra may lain mo alaga nimo, imurang ka og galingon. Diya si tatay po di ay naglubog na. Naglubog bitaw na siya dong. Oh, pila na maka semana gani naglubog? Mga 7 na nga kabuan. 7 ka buwan? Nya ka mura duha di ah? Kamera na may akong apo isa dalaga mo ng akong apo. Sige nay, dol-dol ra yung balay diha. Sige atong ihatod ng bugas nita. Ayaw na pagkuha nay. Ayaw na paghagdaw kay ulan no. Pila ray makuha nimo anak nay. Ha? Moro man gyapon ipalit man kanin mog bugas. Ipalit big bugas. Oh kani. Padali. No na yo, wala na may mapudyot ani na yo. Ah, mao ni ang imuhang nahagdaw karon nga adlaw. Oh, mo na dong ang katong kuyan sa akong anak nga. Gisunog. Oh, nagsunog. Aw, haman imong balay nay. Di araw lagi dong, okay. Nanara day yung kuha ni nanay dayo. Amo ni mong apo nga imong gipa-eskwela nay. O nganong gibilin mo ni sa imo? Ano siya dong? Ha? Anak niya sa pagkadaga ba? Aw. Ana si tatay day nalubog dayo. O sige, dong, ihatod sa dito bugas. Unsa na may grado nimo? Grade 8. Wapa mo day mong apo na yo. Tay. Mayong bunta udto. Oh, yeah. Oh, dugay-dugay na ka naglubog. Nalubis ka buwan. Isa ka buwan na. Anong kabuwan? Nalubis. Ay, siyam kabuwan. Ano, unsa may sakit din tatay na? Nikalit naman siya dong kanang pagkatubo niya ng buntag pagka kuan. Ngayon na siya ngani, di naman ko makalihok. Handa niyang to dito, niya kuan naman ni siya. Pero tambalan naman baskog ni pa siya. Ato nga time. Baskog pa siya itong time. Nara ko ka sa emergency. Diba ko sa sita? Di daan ni naman emergency, positive siyang kanang TV. Ibali na inaamay na i-maintain si tatay ani nga tambal wala na. Wala na siya, kuan. Nganong wala man? Silikusid may mamarlok, mara lang na yung ginitin silikusid. Isa na lang to. Sila lang pa ba? Punyasarang ko. Unsa man yung gundog kanon? Kamutin ito. Ay kamote? Oo, Kamote ni? Be? Be? Unsa man yung kaning inyong paniutohon? Ay Ginoo ko. Gana na po nung tanong-tanong ba na po ba? Para mga kuan. Kuan. Di ko kungko. Dili ka kapungko tay. Magkakungko na eh. Kamote ra jud inyong paniuto na ino. Haman dapit ang balay nga gisunog sa imong anak sa una nay. Ano sir? Kani? Amo ni balaya? Ako na pong kuan. Dugay-dugay na pod na panahon. 2023 bago pa sir. Dili ta nay giulan nay. Okay. Nay unay nagoy hatag sa imo nay para makapalit kag kambal ug sudan pud ha. Ay lisod mo. Salamat kayo sir. Ha? Salamat kayo. Sige ra pasalamat lang tas Salamat. tinuod ka nung nay nay ha. Konta na madagdagan pa na imong kakuan sir. Sige ra nay. Ayan, Ginoo ba? Ang importante na nga makampo lang ta perminti sa kay tasan ha. Nya nay ayaw pag kuha nay kung ulan ay ayaw lang sa pangagdaw kay simbako na ug masakit ka. Wala. Di ba? Masakit. Horot me. Oh, mahurot mo kasakit. Turot. O kana mag-amping yun tanay ha, kana ulan na ba na yun, ulan init na yun. Karon manghagdaw ka diha, simbako ba? Kung masakit ka, magunsa na lang sila tatay, mga apo. Diba? Akong tumanan namin pa Oo. Sige nay, dili na ko magdug. Manuto sa Sige ra nay, sir. sige ra nay. Okay ra tay. Salamat kay tay ha. Nay, salamat kay ha. Sige. Amping lang ka kanunay diri ha. Sige. Hagtos ako tay. Sige. Bye-bye. Salamat lang. Panigabot yung eskwela lang ha. Dili maguya-buya ba? O kana, good.